Yeah. Wa pa gani. Ay pag una ba? Oh, yes. Mama, chop, chop, Lord. Ayaw ka. Wa pa gani nagsugod. Aw. Ni ara. Apit na, ni duwa. Berahe. Nanganal na. Unsa may nanganal Lola Pons? Ang ako ah. Ara! Gambo. Ni ara! Mga bay! Ni ara! Withdraw, bay! 50-30 ang rate! Ang trade Oh, to yes. Gcash, 59! Oh, yes. Ang host! For RC bay, kung gusto mo pa RC bay, number 4 si Agent Ian. Oh, yes. Withdraw na mga bay! Aron dili ka mo mabitin sa inyong dula! Maglabad ra Oh, ba itong yes. mga bay? O bitin ka ba? Withdraw na kita! Mintras taas ang atong rate! 50-30 ang atong rate mga bay! 58-30 ang atong rate! Oh, yes. Withdraw na mga bay! Withdraw na ta mga bay! 50-30 ang atong rate! Rate to Gcash! Oh, yes. 59! Ipin Mama, ang chop, chop, atong Lord. for RC mga Luzon, bay! Visayas, Mindanao. Ang RC na mo dito bay! Punta na kayo dito kay Inday Kabkab. Oh, yes. Mga bay! Withdraw! Open cam. Sayaw ang tanan. Open cam. Manayaw ang tanan. Pwede mga bay, para dili ka mo mabituon, hindi ka mo maalang-alang sa inyong pagdulot. Kay magkabituon ka yung photo ko. maalang-alang kita. Wow, salamat inahan. Dress, mabusog na po ko ani. Oh, yes. Mama, chop, chop, Lord. Sarap ang grapes. Mama, chop, chop, Lord. Wow, masarap ang grapes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Ang sarap ang grapes bayo. Mayuda sa admin. Follow the host. Sa gusto mag-withdraw ha, withdraw ang aming website 58.30. 59. IPM. Mag-withdraw na kayo dyan mga suke, mga loves. Legit. Magpa-RC na. Magpa-RC na kita. IPM. Oh, yes. Follow the Oh, host, yes. follow the host. Luzon, Visayas, Mindanao. Punta na kayo dito sa Inday Kabkab ng Kuwait. Hello. Gusto magpa-RC People, dito na kayo sa Luzon, aming Visayas, Mindanao. Punta na kayo dito. Mama, chup, chup, Lord. dito sa aming IKTV. Mama, chup, chup, Lord. Rate to Gcash. IPM. Oh, yes. Oh, yes. Legit ang atong RC ni Dibay. IPM ang naglingkod sa number 4 si Agent Ia. Mga Oh, bay, yes. withdraw na. Oh, yes. Nanghubag ang mga mata. Oh yeah, Hubad ang mga mata. Follow the host, mga beautiful ladies ni among mga IKTV. Mga beautiful ladies, pa-RC na kayo. Mga pupo lovers dyan, sa gusto mag-RC, mag-RC na kayo. Withdraw kayo sa aming host, ang aming Mother Earth sa pupo, na si Inday Kabkab. Mag-withdraw na kayo. Malaki Oh, ang yes. exchange. Legit ang RC din ba? IPM ang naglingkod sa number 4, Agent Ia. yes. Withdraw na! Para di ka Oh, mo yes. alang-alang sa inyong dula. Kay makabuang ang maalang-alang mga bay. Makabuang! Dili mahimog mabuang na pong bay. Agay ka na sayang yun! Oh yes!
FIU ang number 7. Oh, yes! Tayo, oh, yes! Si Bay Halina, Oh, Juday. yes. Pedro! Oh, yes. Pedro! 50-30 ang atong rate. 50-30 Oh, ang yes. atong rate. Rate to Gcash. Mama, chup, chup, alert. Ang atong host. Ang atong magpa-RC mobile. Dito ang RC nila. Tricky. Oh, legit ang atong RC nila. Nagpa-RC na ta. Itim ang Lincoln sa number 4, Agent Ian. Mga bay, win ko na. Mintas taas na ang atong rate bay. Mintas taas. Oh, yes. Mag-withdraw. Oh, yes. Chup, chup, alert. Mama, chup, chup, alert. Oh, yes. Oh, yes. Ang atong rate. Oh, yes. Mama, chup, chup, alert. 30 ang simol sa number 7 murag simol to kuhol. Murag simol pa kuhol. Ang sa number 7 si Oye. Murag simol sa kuhol. 30 ang atong rate. Oh, yes. Oh, yes. 30. Oh, yes. Ang atong rate to Gcash is 59. Itim ang atong host. Oh, yes. Legit ang RC na mo din ba? Mama, chup, chup, alert. Itim ang naglingkod sa number 4 si Agent Tia. Oh, Mga yes. bay! Ni Ara! Wedro. Ang taas na rate! Bili na kayo ng RC dito sa IKTM. 30 ang atong rate. Birahibay. Itim ang atong host. Ang atong RC bay. Legit po ang atong Birahi. RC. Magpa-RC na mo din bay. Dinira mo magpa-RC bay. Birahi. Itim ang Kay nanganal. number 4 Agent Tia. Wedro na mga bay. Wedro na. Oh, yes. Nag-corona na. Corona gold ang corona sa ubano. Tuara. Oh yeah. Oh yeah. Bili na kayo ng bag ni Ponsana. Wedro. 30 ang atong right boy. Oh, yes. Tuara corona. Oh, yes. Naman din si corona na eh. Wedro Oh, na. yes. Ang corona ang original. Oh, yes. Wedro Mama, chup, chup, alert. ang tatong rate wait to Gcash. Corona naman yan siya. Corona. Ang simod sa awang simod. Number 7 murag Follow number 7. Wala, naluto. Dahil naman ang corona. Mama, chup, chup, alert. Tricky. Wedro na. Ang atong RC din ni Bali. Ang atong RC Bali. PM ang naglingkod sa number 4. Si Agent Kia. Wedro na. Rairos. Wedro na. May taas pa ang atong rate. Wedro na mo mga bay. 58-30 ang atong rate. 58-30 ang atong rate. Oh yeah. Asa naman ka ang akong oh yeah. Pag oh yeah. Oh, yes. Mama, chup, chup, alert. Atong 50-30 atong rate. Ang atong Wedro din eh. Wedro na mga bay. Wedro na. Oh, yes. Ang atong Oh yeah. Wedro Gcash. Oh, yes. Mama, chup, chup, alert. 59 ang atong trade to Gcash, IPM ang atong host. Ang atong RC by legit ang atong RC by IPM ang naglingkod sa number 4 si Agent Ia. Oh, tanawa ng number 7. Oh, Simon Muragkuhol. Tricky. Naubahan na Tricky. kuhol. Naubahan. Gol! Ginoo, basta. Oh, Wedro na. Tricky. Oh, yes. Mama, chup, chup, alert. Mama, chup, chup, alert. Wedro na mga bay. 30 ang atong rate. 30 ang atong rate. 30 ang atong rate. Ang atong rate to Gcash. Ang
Mama, chup chup, ano Lord? Hallelujah, gambol, gambol, hallelujah, Oh yes. gambol, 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 Punta na kayo hallelujah, dito, Inday Kabkab ng Kuwait. Bili na po kayo ng Owens. Withdraw na po kayo. Mama, chup chup, ano Lord? Oh yes. Mama, chup chup, ano Lord? Luzon, Visayas, Mindanao. Punta na kayo dito kay Inday Kabkab ng Kuwait. I love you so much, Luzon, Visayas, Mindanao. Mama, chup chup, ano Lord? Legend atong RC, ipinibag ng Lincoln sa number 40, Agent Hill. Pero, Oh yes. Oh yes. Ang atong trade to Gcash, 39. 39 atong trade to Gcash is 39. Ipiin ang atong host. Oh, atong Oh, yes. Magpa-RC na mo, magpa-RC na. Oh yes. Ipiin ang naglingkod sa Mama, atong what host, to si chup, Agent ano Tia. Lord? Mama, what to chup, ano Lord? Agent ang atong RC din yung mga bahay. Legit. Kirig pa more. Kirig yan. Abos kirig. Wedro na mga bahay. Wedro na mo. Wedro na. 30. Mama, chup chup, ano Lord? Ang atong Mama, chup chup, ano Lord? Oh yes. yak. Oh yes. Mama, chup chup, ano Lord? Mama, chup, ano Lord? Ang atong rate. Mag-withdraw na kita. Withdraw na mga bay. Withdraw na. Wow. Ang sarap ng grapes inahan. Withdraw na ta mga bay. Ang atong trade to Gcash. 59 ang atong rate. Impin ang atong host. RC na, magpa-RC na kita. Dinira mo magpa-RC bay. Dinira. Ipin ang naglingkod sa number 4. Ipin ang naglingkod sa number 4 si Agent Iya. Withdraw na. Oh yes. Withdraw na mo. Withdraw. Oh yes. Withdraw na mo. Oh yes. Yes. Withdraw na po kayo. Withdraw na mo. Oh yes. Ang atong rate. Withdraw na po kayo. Para tuloy-tuloy ang life di saya-saya. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Withdraw na mo. Withdraw na. Ang saya. 39. Oh yes. Rate to Oh yes. 39. Oh yes. Mama, chup chup, ano Lord? O magpa-RC mo ba? Dinira, magpa-RC ba? Legit atong RC ni Bay. IPN na naglingkod sa number 4 si Agent Iya. Tama bay! Sino na mo bay? Sinaw na kayo bay ang 5830 bay? Sinaw pa ni Manoy? Sinaw pa ni Manoy ang 5830 bay? 5830 ang atong... Mama, chup chup, ano Lord? Mama, chup chup, ano Lord? Oh yeah! 3K. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Pwede na Oh yung yes. mga corona di ay. Oh yes. Oh yes. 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 Hoy, wala man lang Yes. Hallelujah. Yes. Wala lagi na ang atong rate. Trade to Gcash. 59 ang atong rate. O magpa-RC mo ba? Dinira mo magpa-RC bay. Dinira mo magpa-RC. Legit atong RC ni bay. Legit Pin na ang ang naglingkod kandila. sa number 4. Si Agent Iya. Ano ba? Wait mo Mama, na. chup chup, ano Lord? Withdraw na
mga bay. Wedro. Labas, labas. Nabaligya, Wedro. number 7. Karan may mahalinan Presko pa rin number 7 pa. Presko pa rin sa inyong mabay. So, Wedro na mo mga bay. Oh, yes. Wedro na po kayo. Oh, yes. 30 ang atong rate. 59 Oh, yes. Chuk, alulot. ang atong host. O, magpa-RC mo ba? Legit atong RC din ba? Legit ang atong RC. Mag-PM sa naglingkod sa number 4 si Agent Iya. RC na mo ba? RC na mo ba? RC na. Oh, yeah. Nagsupsop na sa suso ang kuhol. Ang simon nga murag kuhol. Nagsupsop na suso. Bagong mo. Nagato, agkaon sa kain. Pagtimpla na gata sa lapan. Tricky. Chop, alulot. Hallelujah. Wedro. Hurot mong walo. Kang inahan, chop, alulot. Na kita, mientras taas. Nag-lipstick na to ba? Nag-lipstick na si Mood ba? Wedro na tabay. Wedro. Hurot. Pete 30 ang atong rate. Pete 30 ang atong rate. Ang atong trade to GCash 59. IPM ang atong host. O magpa-RC mo ba? Legit ang RC ni Bay. IPM ang naglingkod sa number 4. Gamitan ang Diyos, di makita. O magtanong mo atong suportaran ang YouTube channel ni Inday Kabkab. O maghatag mig ayuda sa mutanaw sa iyang premiere o sa iyang Facebook page Inday Kabkab. Atong suportahan mga bay, i-click atong ang notification para ma-notify number mo 7. ang video nga YouTube channel, TikTok, maghatag mig FB, ayuda. number 7. Ayuda mga bay. Atong YouTube, I-follow doon ang FB, number 7. I-follow. number 7. FB, TikTok, channel, Follow number 7 sa Facebook. Sa iyang premiere. Follow lang ang notification bay. Mag-subscribe na mo bay. Mag-subscribe. O subscribe po sa para mo ma-upload YouTube channel. Upload. Pero mga maghatag ni Lola and RG. YouTube, Lola and RG. YouTube channel, Lola and RG. Magwedro. 30 ang atong Yes. rate. 30 ang Yes, atong yes, rate. yes. 39 trade to GCash. 39 trade to GCash. IPM ang atong host. O gusto mo magpa-RC bay, legit among RC din ni bay. IPM ang naglingkod sa number 4. Si Agent Iya. Oh, yes. Mga bay! Oh, yes. Sino Birahi. Bay! Sino pa sa Birahi. ulo sa inyong mga bana nga upaw? Bay! Birahi. Wedro! Birahi kay nanganal. Nanganal pa! Bay, manganta na lang tabay. Nanganal ba? Luya na! Manganta na to, manganta. Bira na mga bay! Bira na! Wedro na mga bay! Hello, madlang people, Luzon, Visayas, Mindanao. Punta na kayo dito kay Inday Kabkab. Ang atong rate, 50-30 ang atong rate. Trade to GCash, 59. 59, trade to GCash, IPM ang atong host. O gusto mo magpa-RC bay? Legit atong RC din ni bay. Niya ang atong gwapa nga RC girl nga naglingkod sa number 4. Presko kayo Oh, ni yes. bay. Presko kayo atong RC girl number 4. IPM ang naglingkod sa Press na number 4. press, gikan sa presser. Presko pa. Sa bagong Press na press, gikan pa sa presser bay. Presko pa. Presko Hello. Kirig bay, presko pa kayo na bay. Wala na ni bay. Dili ni bay, legit ni bay, legit man. Ayan, nag-aleluya na.
ang atong Wow, Ernest. congratulations inahan. Congratulations. Naglingkod sa number 4, si Agent Iya. Bira na, mga bay! Ayaw na Berahi, number 7. Ayaw! Ano? Kalera! Berahi, number 7 kay nanganal. Sorry, mga bay! Mwa, chop, chop, alert. Oh, yes. Ang animay sa naglingkod sa number 9, bay! Oh, yeah! Oh, wedro Oh, na! yeah. Wedro na! Wedro na. Dala, Daon na. akong pamaligya. Pati si Ate Tess, ibaligya ko na. Ito mo na yung mga labay po. Wedro! Wedro na, mga bay. Mag-wedro na kita. Dami na, oh. Mag-wedro. Majoy. Pwede Dami. 30 ang atong rate. From Hello, 10 to Darme. Gigas, 59. Nahulog na si Darme. Wedro. Ang mag-RC na tabay. Ang atong RC din bay. Legit atong RC bay. Oh, Atong RC, yes. PM ang naglingkod sa number 4. Sa number 7. Oy, yate, number 7 gid siya. Oh, yeah. Sige na. I-unfollow ang Oh, yes. Mwa, chop, chop, alert. Wedro na. Wedro. Wedro na. Ayaw na mo paglangan. Mintras taas pa ang atong rate. Mintras taas pa atong rate. Mag-wedro na kita. Mag-wedro na kita. Ako'y ginoo. Simod ba? Simod mo nagsimod sa Mura kuhol. man naglubot sa manok. Ako'y ginoo ko. Mura man nagkuhol nga naugahan ba? Naugahan nga ne. Mura ka na isda ba na post bitaw ka kana mo Wala ka ng janitor pes. Para sa Kana janitor pes nga isda ba nga kanang musubsob sa kanang laylumot. Mao ginaang simura. Wala. Ako'y ginoo ko inahan. Mwa, chop, chop, alert. Tricky man na. Sis, tricky. the tricky na din mong lip lula pons. Magkakatawa. Oh. Ay, magkakatawagi ko. Wedro na mo ba? Wedro na! 58-30 atong rate. Wedro na mo mga bay. Mag-withdraw na kita. Mga bay. Mag-withdraw Oh, na. yes. Mwa. Mwa, birahi. Mwa, chop, chop, alert. Mwa, birahi. Oh, yes. Birahi. Oh, yes. Kay nanganal. Ay, ginoo ko inaan. Iyo gini July ba? Dira na mga bay. Dira na Oh, ta. yes. Birahi bay. Withdraw. Birahi, bay, birahi. Withdraw na. Birahi, bay. Kay nanganal. Mag-withdraw na mga bay. Mag-withdraw na. 30 straight to Gcash. Good morning, everybody. Luzon, Visayas, Mindanao. Punta na kayo dito kay Inday Kabkab ng Kuwait. 15-9 ang atong trade to Gcash. Ay, Wow, sige lang, hallelujah sinahan. Kaduha na. Wow. Hallelujah ra. Wow. Pila to? 20K? Oo, labog by pons, maghaliluya ka ron. Sa may ilabog. Ang guro na. Withdraw. Ang guro na. Kirirang akong pante nga walay pailaba mo'y akong ilabog kang popo. Di ara akong pante nga tibak. Kini akong tibak, akong ilabog ni popo. Tibak pa more. Magtibak dahil ka by pons. Magtibak siya, ipigan Oh, mo siya. hayahay man ang tibak sis. Alayahan. Na, dili ko. Dako akong lubot, unja kuan. Musod sa akong kuyukot. Sige ra kong kuot. Tawa ni Maho. Inana magina. Inana man yun ang tibak lulatis. Na, Musod dili. na ba ang Ko, akong gilabog. Dili. Munang dental floss.
Dental Plus man Yan na sa ay mo lubot. magilabog. Ipadalas diri sa Pinas. Magsiis ko, balhin ko. Balhin ka. Oh, balhin. Yan, nakita ng kagandahan mo. Kilay pa more. Ay, syempre. Birahi kay nanganal. Kilay pa more. O akong kilay lolates o wa nay unod. O may bleeding ka, Lola Pons. Okay. Dental Plus. Ipa-microblading Dental lagi Plus na na para kuan. Dental Plus na sa lubot inahan. Hinlo gino ng lubot. Bati mo na mura kag iluhan permi. Di man Ino, pwede. ano Di ba, man kukuan. Oy, kanindo trustibak isuot, oy. Sa Banika Prisco. Presko kayo. Nanay, try na Hinlo lagi ko yan. Ning palit ko busin niya. Sus, Ginoo. Pamahal-mahal. Hong gilabog. Kaya di ko makatog. Hong gitry na to. string Lola Paz, ayaw na kanang string ra gud ang nakabutang. Ayaw na string ra kanang lapad-lapad bitaw gamay sa lubot nimo kanang dili pud musud sa imong kuyikot. Aw sana. Kuyikot. Unja kay Oh, na may lapad nga matabunan jud ang imong kuan, imong kutipot. Lubot kanang nindot bitaw jag shake kanang bitaw na mga kuan Oh, basta na ganahan. ay mga les baka nang les. Oh, manay ang ganahan dili ko ganahan na murag string ra bitaw kay musud gyud na sa atong tunga. Oh, maway ako. Nya kutob ra gyud buna-buna. Lami ino na mo susot Oh, nga lagi gud. buna-buna. Ng kutob anang buna-buna kay panuhoto ng tiguwang. Lami ino na mo sulod sa kuan. Musulod sa kanang na atong tunga kay